Hello, daytoy manan ti pagayam yon ni Jenna Almoite, ang mga kakamakas manang biyanang. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Salamat unay kada kayo, iti kanayo na kadayo mang tartarabay, kan mang supsuporta, kadagiti uploads tayo, kan dito YouTube channel tayo. Ita gundaway, isagot mi ti part 4, compilation ti drama Amanang Biyanang. Nagatil to'y agong ko Kudkudik man. Hey, anya kamatan. Anda kay ti sango ti panganan. Kumanudkud ka di tagong mo, Esmeraldaw. Nagatil nga ron mait bakit. Sapay ito nagtayan tinagatil. Kudkudik man pa'y. Hey, madamdamakan nga agkod-kod. Manganta pa'y mat Ay, sige nga raw. Agkamuta kaon. Ay, agalak man pa iti sidak. Kun agsabawak man. Ay, ala, mangang kalata ka din. Di ka sumanaw. Ay na. Ay, apay ayamot alapdan nagngagsaw pasita. Uminumak man pa'y. Tamakain inumak. Ay, nagigupak man pa iti sabaw. Ay, nagimasahin. Ay, agsili akman. Ay, Nagimas. Ano man ti makan ko no kastoy laang. Nateng man pa'y. Ay, agsubo akmanin iti napaw. No. hey, just came Ay, na ito nga asawa. Ni kaslanatang ko na. Mangmangan lang harutan sa upay lasaw. Kurang sa linay na bakay. Ay, no. Nawaag, agungat mat. Ay, no. Ay, Sanap ka na. siyak sa latikas to ti asawa na. Ay, no. Non-stop, di ba nagsasauna? Nagatil man. Saan nga agsarsargan? Agdigo sa kaon bakay. Tinak agtrabahon. Ay, kitagdigos ka lata. Ala kong titwalya. Anda ni Jeban nyo tayo shampoo kan sabon na ginatang ko. Nasayaat nga raw. Sa paag ti mapanagtrabaho. Tapno makaduak iti tape. Agchinila sa kaon. Isuot kaon. Una agtukan ni gate. Inakon ni Jebanyaw. Ay tay brief ko gayam bakit. Nalipatak mo tayo. Ay, agsubliak iti silidta. Ay, masapol nga ibaga na amin nga ramidan na. Unay matigagat ti asawak nga agsaw-saw na ya. Ay, por Diyos! Dito'y ti sumarunaw. Dito'y ti pagluganan niyaw. Next day to'y nakapila. Tata Esmeraldaw, kaya pa'y mga anak. Sublatan ka pala ngag-dispatcher, tata. Tapno, makapangan ka. Ay, madamdaman taon, barok. Hinka kahit agtugaw itilugan maun. Di kan sapay nangal daw, tata. Ay, madamdaman. Nabsugak pa'y. Nanganak iti tinapay itay. Hinatang ko di tabalasew. Ada palaman na peanut butter. Kun iminumak iti Diyos asag uutsaw. Nagimas nga ro di minirindak. Kastaya, tata. Nagimas di tinapay da. Adda pasas na. Kun adda pa'y... Diyak mo na yayay. Kasla taep, Mike. Adda taep na di tinapay. Ay? Saan ataep na jay, tata? Adda awag iti da jay tinapay. Nalipatak mo tayo. Mayat tikas jay tinapay, tata. Taep nga road. Adda taep di tinapay da. Mala, panawang ka dito yan. Tay tuloy ko, ti agayab ka na giti pasaheraos. Madamdama akton, abangan. Nay, adakan lakay. Naladaw ka nagawi di taa. Wan, tado ti pasaheros. Nakaduwa nga ron iti tipitabakait. Ay na, ikatakman pa ito sapatos ko. Ay itisok pa ito bagkaw. Ay na, ay agtugawak man pa'y. Ay, agchinilasak. Ikatakto jacket ka. Ay napudot. Ay na, ay katakto medyas ka. Ay na, mabalin ka di, Esmeraldaw.
Noan niya taramidam, aramidam latan. Sana masapol nga ibalikas mo amin nga raramidam. Ay na, bakit kanila kaitan? Di ka pala na iram kanyak mait nga asawam. Amom mo ta kastoy ti kinataok. Kastoy mo ti pan nakaiparswak ah. Kamabalin mga ikamulat tantangiwat mau. Sana masapol nga ibagam amin nga ramidam. Jak mait nga ron maika mait. Aglukat mutlat nga agsauno ka. So abay-bayan naklakaday. Oray ta jak mait pigpig saan ti saok. Masurunak. Nalustred sa amit tadila maun. Oray anyat ibagbagamon ah. Basta di naklapdan. Takastoy ti kayat ti bagay. Ti agsasaaw. Pasita. Ay na. Nagatal ti kilik-kilik ah. Kudkudok man. Oray to dapan kaw. Nagatal. Kudkudok man pa. Ay makikiamay. Nay, dala mo ka. Si Patakman. Ay, hanya ka matin. Mapanan titurog ngam sumanao ka. Adda nga rod lamok, bakit? Ay, anya mo na gito'y alam mo kan. Rab-rabi at manayab. Imbis ang maturog damutang. Kat mamay na no matlatamang patay iti lamok nga oray di kag saungay. Maturog ka kanilatan, bakit? Ay, nagmayat taginat. Nalipat gayam tagtutbras ah. Ay, nakmampay ang tutbras. Ay, natachinilas ka. Mapanak ije kusina. Ay, unay mo't apan nakalipat ka. Nalipatak mo't tinagbras. Ay, Nagbras ay. awanan. Jakman maalat ituturog akon. Imbis sa mapmapantiturog ko itayan. Awam manan. Hilda ka na kan. Umayak mampay lagi tambay dito'y balayaw. Ha? Akauna, antipasita? Ay, umay kumanyinan na tilapayag kaw tamarngrng aki di balay. Ni, apay, anda ngalaw ngaw iti balay yo, ante? Ka, di sigod ang ngalaw ngaw ah. Ni uncle mo nga Esmeralda. Ha? Sumanao nga rudlat ta. Kimaro pa'y kat itanti kinalabid na ah. Ni, kastayan ti. Nay, adan sa magbisita yaw kaanakan. Ay, wananti, ni Uncle Andong, ulitag nila kay, imay pimasyar. Ah, kunakno asino itayan din nakatugaw itindayaw. Nakaisip mo ta kumit kita ditoy. Ay, wananti. Uncle, umay kayo dito'y tanda ni Antik. Agamam mo kayo. Mabain siguro nga umasidag ante. Naulimak ngamin day tanga ulitag nila kay. Isumalaan nagtangod laang. San unay agsasaon ni Uncle Andong ante. Naulimak alakay day ta. Kasla nga ron awan kadwam atao dito'y balay nukwa. Ta naulimak. Nagpadaan dakan nila kay ko naulimak. Saklati sumanao dito'y balay nukwa. Ay, mayat kit di ati kasta kabalay, Hilda. Ha? Taapay mo ngay ante. No siya kakamas kay kayat ko tayo nasao. Tapno saan ka maburing. Maday tinasao kabalay. Makarengreng. Kan makauma dengdenggan. Makapasuron pa'y kidi no daduma. Tag-shower pa'y jing iwan ng uncle mo no diretso ti sauna. Anya? Iso ano siya kamay sa... Kay kayat kon tay nauli makakabalay, ngam tay nasaw, tanasakit tilapayag ko, marengrengak, masikuranak kanakan. Hello, kabsat. Mabalinti makiamam mo? Ha? Una, kabsat. Ay, siyak gayam ni Pasita. Kaanak di asawa ti kaanak kam. Kasta aya. Wen, umayak man makikaaruba ta marengreng aki je balay may. Ha? Hay, makauma adeng ganti busis ja sawak. Sao-asaw. Ay, agpadadangaron ay ti asawa. Ha? Lukasta. Tarabi ma ja sawam. Wan, sao.
Nagsakit ti lapayag kaw. Iswa nagbakasyonak pailaang ditoy. Ay na! Isuda ko magayam tinagasawa niya, iti asawa. Tagbagay da. Ay, wala. Hay, kayat kong amintay na ulimag nga asawa. Diyak kayat tinatagare. Ay, makaina na tilapayag ko no makikaro baak ditoy. Ne, imbag pa'y da ito'y. Isem-isem laang. Ala, agto'y bagkaw. Taitid kaw tinatgadak iti nagmalang bagay. Adda dito'y bagko kahit. Ala, ikaw bitaw. Daitaw bagay. Ay, hala, idisumlat ta ditan talak no madamdama. Sige, idisok dito'y lamisaan. Nay, adda ko ton dito'y lamisaan. Pis itik man. Ala, iti punas. Tapunasak to'y lamisaan. Tapno maikat ti pinatay ko ako taon. Ay, Nay, adagayang mukat ka. Ikatikman. ay sao ka man na sound. Ah. Pagtal na ang mamatangiwa mo. Kat adda nga rod mukat ka. Ay, si kamot, di mo pa ibaga. Binalbalon ko gayam na ito'y amukat ko, yay ilay. Baka idi agsapa pala na ito'y amukat. Agpuguak, ta nagigamak iti mukat. Ay, pumanawak man la dito'y kusinan. Makarengreng mo da ito'y asawa. Agsabuna. Sige, Ay, puminubag man gaya. agpapas ka nga agsaw-saw dita. Tarumwara kaon. Inak man makikaruban. Umayak man, kabsat. Nay, agtang-atang adlaang. Ay, umay kumanan yina na tilapayag ko dito, kabsat. Ay, kabsat, saan ka kadipay nga gawin ijay lugar yaw? Saan pa'y? No kasta, agbakasyon ka pa dito. Wow. Ne, nagmayatan na kanwa ti kasto a klase ti tao. Wen kun saan lati bagbagana. Talagang agsunga ni ta iti asawa ka. Imbag man ta saan nga agsakit ti bagbagi ma. Nakaindayon latan dito ikabsat. Saan? Husto nga rod. Nataer magayam da iti alakay numingmingan ana imbag. Natangos ti agong na. Kusipit ti mata na. Kun natayag alakay. Kabsat. Mayat sa ti agpag-napagna. Tawan inil. Intan sa agpag-napagna. O sige, agistrol ta, kabsat. Hilda ba kay? Nagkuyog mo da ulit ikaw kan ikit mo. Ha? Manain? Nagkuyog naman idi kalmanan. Ha? Napananda di kalman? Diyak mo nagkuyog naman asimang puti di kalman. Nagkuyog da mamut manay. Ni, apay nga Kasaritam to niya yung ikit mo kasaritak tumay ni ulit ikaw. Sige lakay. Uncle, anda niyante? Nay, awan may tilda. Urayag nga raw, awan matay. Ala, nukasta. Saan da pa nagawid kin uncle ni lakay? Ha? Nagkuyog daya. Wen uncle. Nay, napanandangay. Diyak nga rod mo. Kasaritak ko man ni anting mawamagayam ditoy. Ay na, saan ang matatao dito'y balay ni Antay? Kanayon arumwar. Yak amuno sa dino ti papapanan na. Ay, unay lakit ni auntie na ya. Wen nga rod Ay na, malamanan, balasang kaw. Ay, inak isara ka, nagiti binilag, balasang kaw. Ay na, natinlag ti daduma. Pidutek na kita sa lapay, Hilda. Na-develop mo tintirik na taandong. Wen nga raw. Angam no siya,
sa anak nga agbabawi. Takasken ka ti kayat ko. Nakasagana ak amang isina iti asawa. Basta para ken ka. Uray siya. Kat anyat planom itangay andong. Jak amaw. Ha? Anya adi mo amaw? Agawid ka kadi pa iji balay ti ka anakam. Kompormay? Wano sumapultan iti pagnaudanta. Ay, sige nga ron. At dagayam ko nga agpapaabang dito'y ili. Ijay ti pagnaudantan. Ala, uncle. Di kay makmakla at iti ibagak ka. Hindi yun namnamaan ti panagawid ni Antita. Ay, Wine. Amo kaon ti maipapanit ti dayta, Hilda. Nagtiks itay kanyak. Imbaga na at yakon urayan ti panagsubli na. Ay, sinagaya min-charge ti cellphone ko. Ang mga no umawag man ay. I-charge ko. At ita. awan ang mumi iti aramidan da kanya Uncle Andong, Uncle. Di ka labinantayan mo ito jay antime. Kanayon gayam jay balayaw. Mapay abinaybayam mo. Jak mo't pagaro pa nakas jay ti aramidan da, Uncle. Apay ngay akas jay antime. Lukano abimakit. Iso mo ti panagaramid na ni ti kasyay. Wen nga rod, Uncle. Binagbagaan mi idan ngam natangken ti ulo da. Mala, bye-bye amon. Isangit kulat na, Hilda. Anya nga ron ngay. No di na kun kayat jayan time. Awan maaramida. Na. Andong, nauli magkamanan anak kapanimid di taabay ti tawa. Hanyat pampanunutan. Uy, andong, agsao ka mo't Adda ka di problema. Agsao ka, di ka agwing-iwing laeng. Ay, ala, no talaga di ka agsao. Sige, panawan ka pa'y nga raw, tapno makapanunod ka na imbag. No anyaman day ta pampanunutam. Andong, handa akon. Nakachinda akon. Ayam mau. Ay, awam mo dito'y dagusmay. Napanandangayan. Ha? Adda papel anak kaparabaw iti lamisaan. Sura mo. Basaak man. Dear Pasita. Pakawanan na kuma. Nagawid ako niti puder ti asawa. Makunkonsensya kiti aramiden ta. Iswapi manawak. Di akong nagpakada na amok nga agsangit ka. Ha? Agsubli ka niti asawam. Ta saan na nasaya ti aramiden ta. Ta agsubliak mo niti asawak. Ha? Bay! To'y nagbalin nga asawam iti apagdarikmat ang makalawas. Andong. Apay ngay. Apay ngay api manaw ni Andong. Nay, apay nga daka. Anyat masapul mau. Pagkawanan na ko ma Esmeraldo. Nagbabawya kon ti inaramid ko. Sorry. Sapay ko mata mapakawanak. Kalpasan ti pananggulib mo kanyak. At dapay larupam nga agsoble kanyak. Lakay. Pumanaw ka. Tadi kan pagananaw. Nasaysayat lang agsinatan. Ang mga nugulipan na tumanayin. Diyak to pa'y marami, diyak babae.
Si Kantulaki din. Balangkantis ka! Manang Biyanang! Nakaimpake ka, Belong, anak ko. Win na nanang. Inak man nagtrabaho. Nagsingsing pa kay ti pagtrabaho ma. Di kagtangtang sa tapno agbayag kay Jay. Dipindi Sa anak mo tanatang say, no nanos te amaw. No tangsitan na. Di tangsitak mo tida. Agpakumbaba kalat tangamin tababaw nun ka nga road. Agtungpal kalat tanitan yaman ngay bagada ken ka. Agtongpal nga. Kit ngay bagada dil patak ti obag kaw. Tongpalang nga rodida. Alaman. Nadaya, amo amang ibagay ti kastamot. Kita damit Dagitay bagtit nga mo ay. Sige, mapana kaw. Tapno agsulduak manay. Nabayagin na nabakantiyak kay. Makasusulduak kaw. Madam Ninita, sapay lang ko mata magustuhan dakas babaw ninyaw. Lalaki ka, kinababaunan ti kayat mo at trabaho, Belong. Ket man ano kumangay, madam. May mayat kidi at lalaki ababaw ning. Ta napigpigsa. No, aday pa bagkat yaw. Napigsa mang bagkat. Sa bagay matkit de. Sige, mga road ta padasak mamati lalaki ababaunan. Uy na madam, napigsa ka. Di uray da kayaw, kit kabalan kayo abagkatay. Nga uray kas labalye na kayaw. Siguro, ado tikang kaninyo niya, madam. Kwa pamagikon ti kastoy, Belong. Pulimi ngamin tinalukmag. Iso mo lagayam Sige nga ro, dagi na nakapay, taday paramid ko numadamdamakan ka. Belong, nakaluto ka din? Win madam, kalkalpas. Iso nga ito gaw ko man be. Tanabanuga ka naglutaw. Ha? Apay aya, madam. Kwa pakilabam tuman nagiti kurtina, bedsheet, kan ululas. Anya kay mutin, madam. Baon kay lakin mabaunan. Ha? Kalkalpas ko pala nagluto, may. Agibaon kayo manay. Pag inanandak mo ka, nabanuga ka nagluto. Sige, numadamdaman numakay na naka. Unay mo dagituin. Umpay asi yung magkadataw. Sa nagaputa-babaw ng dakaka, baon kayo mabaunan. Ane, itamot lang ay baon ka, Belong. Anya ngay talang, minuminuto ngay babaw na. Ay, jak kaya tikas ta ngay style mo, Belong. Tanangam ko mati pa nagsasaom. Nakmanlaglaban, masurunak. Agin inanapay lang na tao, baon kayo mga baonan. Ay, maumak mildray. Nagalasan ti aramid da ita babaw na. Papanawa mo, nukas na ti ugali na, Ninita. Ay, saan mat nga ro dakas ka rin na timang papanaw iti babaunan lakay. Amangan numadaksan ta. Kat kasya mo nga ron ti ugali na. Nagtangsay. No ibaon mo, nagado reklamo na. Ay, paspasensyaan talatan. Amumatan ti style na. Maibos ti pasensya, bakit? Awan no isulat awatin tayo akanayon. Datayo kay din ti makibagay kan kwa na. Madi iso ko matirumbay nga makibagay ka na tayo. Pagawidam kay din. Sige ta kasaritak to nga rod tapagawid aklangan. Pumanaw di pumanaw. Siyak kitikarkaritin niya. Di ko na yun, pakumbaba ka na kayaw. Ay na, saan na siyak tikarkaritin niya? Pumanaw ka, ano papanawan na? Saan kayo pagtatakkunan nga amaw? Pasensya kan Belong angam saan mi nga minakayat ti ugalim. Natangsit ka unay. Apay ti ko na yun, kaya't ko ti ugali yaw. Ay na, agululi magaklang, madam. Ngam manipo din maya dito awan pa'y nasaya, ngayon papakita yung kanyak. Baon kayo abaon bay. Alilayan niyo mo ti tao. Iso sige, pumanaw ako. Tama nga makatibaba nito. Ay, maulawak military. Ay, nagawid ako nanang. Imanaw ako nagtitrabaho. Nay, apay manan nga anak ko. Ay na, nalabas na ramid da. Baon da labaon kanyak. Inaldaw ng agsukada.
Inaldaw nga da bisita da. Inaldaw nga ginawak kas kadagluto. Kas takit ti kuko kijayan. Oh, Natural Tababaunan ka ka, ngaro da nakaw. Di yung mamusang ka uli na itababaunan. Nya kay muting. Anya nga rod, kay iso mo talaga ti trabaho. Nagbangsit adang ganda itanarang. Assistant ko na ayaw No dagdamag no niya trabaho. Assistant ko na ayaw. Anya, assistant nga, Mike. Kiti sumay. Assistant mo talaga ti dapat ang mayawag iti katulong. Assistant na iti amaw. Wino right hand no isaw. Nadisdisin ti adang ganti assistant. Wino right hand. Ay anak ko, wag sing-singpot ka nga minon, Simple. Di mo ko maipakpakat ti kinatangsit mo iti sa dino man na pagtrabahwam. Sana nasaya ti kasta. Kitaam katawan pagbayag ang matrabaho, takasta ti ugalim. Kit basol lagi ti amo kananang. Isumang amin ti umununa. Ikalkalin tagak lang ti bagay. Una yan. Nay, agim impake ka manan belong. Wala na. Tadamanan pagtrabahwak. Sa dino manangay, katulong manan. Kitwin na. Ija ka bang ibang barangay. Asidag lang dito idajay. Mistiin ti kaya da. Nay, kita manan No kayat mo tagpaot iti trabaho, ikatom ti kinatangsi mo. Agpakumbaba ka kadagiti amaw. Ay namay. Napakumbaba ang mga talaga nanang. Kinasing ko tamay. No pakitaan na kiti sana nasaya. Ay, masapol lumaban akmit Dipinsa akti bagik nanang. Ma'am, ibaga akong tipod nung ugalay Tapno maamon yaw. Aray-aray tao kalem. Naungitak no, naungit ti amo kanyak, madam. Natangsita no, natangsit mo ti amaw. Kanyak kayat ti baon na baon nga amaw. Jak kayat ti mamanmandaran. Ti kayat ko, siyak tagdisnudong agtrabaho. Jak kayat ti may babaon, ma'am. Respetwan da kababaw na nyaw. Tapno, respetwan kayo, may. Kanyak kayat ang may laslasin ti kanag. Ti kayat ko, no niya ti sida ti amok, sidag, may. No niya ti aramaton ti amok, aramatag, may. Araya. No litsyon ti sidam, litsyon magkanyak. Di na mo pagsidayon iti tinapahan, og sida kay ti bulalaw. Kitno adda baro abadaw, wenno sapatos maw, masapol abaro magkanyak. Nay. Nawatam, ma'am. Kwa. Pasensya kan, ma'am, prangkak lang aming agsasaaw. May mayatin ti kastaw, ngam ti aginsising pagkita. Sana ya, ma'am. What about kete? Kano di of kaw, di dak ibabaon. Tamaturog ka kitag malmalam. Awan pakibiyangan yaw, tarisdik ka nga raw. Kundi pati doon amin na trabaho kanya. Agin naw kayo mo ti panganan yaw. No dawayayaw. Tanay, alo ti trabaho. Sigay, tinak pa ag-shower, ma'am. Agat lingit man amin na nasingitan. Ayan na ti sumaro na paglugaran ngay. Pinalabasay, dadeng. Dumundin kayo iti unay. Sana kasinyaw, nga marigata na nga umunag dito mo daw. Nasakit ti sikat kaw. At dabulo ti sikat kaw. Nasakit og kumbaw. Ay di kayo managtanabutaw. Laki day, nagpatindin kayo. Adak man ay nanang. Naimbag man ta nakaawid ka, anak ka. Wain ta, umay ko man mo i-relax ti panunod kaw. Tanay, may stressak. Makapa-stress na kiti matumtumpo nga mo. Awam payagpaot mo ta pagtrabahwam. Ikatambang ngamin ta kinatangsit mo. Sana nasayati kas tagalad ti may sabaro, wano ure asinaw. Ay namay, mayakidi at tinatangsit. Tapno saan da ka basta tagibas si tinlatan. Kin gusto man ti kas tang ibagbagayo nanang. Kas kailan nadadayo la plaka. Paulit-ulit. Makauma. Ay matayak Mildred. Nasaya at takad pelog. Apay takalaan. Ay di ka kundi si takanyak, ma'am. Takarbangak ti agbakasyon iti uri manung aldaw no kayat kaw. Imbis adamagan nyo kumamon no nanganakon. Tanabanuga ka nagbiyahe. Kasta kiti paspasapat yun. Ang niya, adama merienda, ma'am. Akwa, ikaw magkita child. Why, tanay, mabisina ka talaga. Nabanuga ka nagbiyahe. Ay, nyamit tayo. Awanak lang iti sumagmamanungal daw. Nagwaramit tayo ito'y balay na sang patak.
Ha? Anya namayan nyo dito sa alas ngay. Una yan, sakit ulo mo na kito kabalay. Saklatan din naman na kagdalos dito yung balay. Dapat ang damal daw pa nagdalos yun Sana siya kamay. Belong. Unay mo na kito yun. Urag punas la kumamit ti paladpad mo taramidan nyo. Ay unay. Maumak panawang kayo. Maumak milkide. Ala, Oston. Tikan sumara o pelong. Ikag melientan. Kalpasana aglobwat ka. Ha? Apay manay? Pangibaw na niyo mang kanya ako ngay. Kasangsangpit ko pa ilang bawnan dak manay. Dahil tatibag bagak ka na kayo kay. Tabawang kaya bawang. Aglobat ka, tapumalaw kan, pelong. Anya? Nay. Apay ngay? Basta pumalaw ka, tatakon maano sano galim. Pumalaw ka, sakbay makapong totak. Katamangan malaw alat ka. Diwain. Dahil talaga ayam. Ado ti mga alakan niya. Ado ti master ka katrabaho nita. Alala, kawaa maglopat. Pumalaw ka, katika nagsopsopalin ito palay. Kawan na. Dahil talaga ayam. Pagkan ano kumamot ang subli dito yun ay. No saan da ko na pagkan ano babaw ninyaw. Nakarkaro pa saan kayo pagkan ano nga amaw. Why? Pinapanaw nakya amok na nang. Ayos lang. Nakasapula ka na ako siti sa baling amok. Ay nakwaya. Impakat mo man nga tantikin na tangsit mo, iso pinapanaw da ka. Sana dagas tagtang sinanang. No da kay ti lugar. Wala nga urawang ka matitilugar no kwa ka natangsit ka malata. Nya kayo umutay. Imbis ngay sa kiidak. Da kayo langan ti amok kakakampik itibiyag. Ngam kontrahan dak pa mo. Nya klase kayo nga inamay. Ampun dak samay. Insan manatilay bagbagamit belong. Apay, di mo kaya ti makurektar. Di mo kaya ta mailintag ti kilong aramid mau. Di kay kaagyaman ta palaban to anak yaw. Adda mangilaban ka na kayo. Naimbag nga oras yaw, madam. Kastamat kan ka, belong. Da kami lang kanya apong ko ti pagserbyam di ti balay, ha? Ngam pasare awanak, ta kanayo nakarumwar. Ay kun meta, madam. Ta basit ti laban, kun nilutwak. Wana, inala ka ababawnan, tapno at damang kadkadwa ka ni apong ko diti balay. Bantayam anaimbag ni apong ko, tane, agkabawan. Di mo ipalubo sa rumwar, kan paspasensyam ko mati ugali na. Win, ma'am. Sige, di kay madanagan. Bantayak ni apong yaw. Hoy! Manggagamod! Mabisinak! Igawan man! Nita, nagloko ka na ba kay? Manggagamot kung kunang kakanyakaw. Manggagamod! Mabisinak! Manggagamod! Agaw kay ti ka na ma. Manggagamod ka! Manggagamod! Si Kati manggagamaw. Maminsan pa yung awagan na kitikasta, makaramang kang kanya. Tutupang kang auray bakag ka. Ako pang kang ibaw, no? Sinalbag ka na Manggagamod! Nagbangsit! Pangit! Nita, talaga pagpungpungtunan na ka. Pagpungpungtunan na ka. Ay! Manggagamod! Nagbangsit! Nita, natangkang tulong ma. Ako pang kamalangin, tayo sa ako ka. Ba't na ka? May kataya bakit? Belong! Tararamidam ka na apong ko! Awanan kay tibain! Kwa madam. Baka mapay. Kinabil na mga main. Isutin mo na ng kabil kanyak. Isutin nuto pa ako na. Binagkakaw tayo sa ako kuma. Ulbod! Saan nga gabkabil ni apong ko? Nga uray ka stati ka sa saad na. Ha? Gapoy tinaramid mo kan kwa na. Idarum ka, Belong! Anya? Nanang, tulungan na. Indarum takyamaw. Eka, sangwam ti bunga ti aramid mo Daytan ti bunga ti kinatangsit kan kinaturay Belong. Nanang? Apita mo ti bunga ti aramid mo.
Idi pa'y labagbagan ka ngam di ka dumdungag. Isama ka mo ka ni tibiyag mau. Basol mga minjapong na. Pinagpungtonak. Napilitan nakla ng kabil kingwana nanan. Nagkunang amin natutupam aya ket amom lang arod ngagkabawan. Nanang? Nala, sangwam tinagbasulam. Nalabe, napasamak day tatap no dan pagnakmam. Kat sapay lakuma, tagbalbaliw kan, belong. Nanang! Manang Biyana! Tumagas tamampay di ta istor. Tado ti tao di ta anak ka. Ha? Nya nga iti aramiden ta dita? Tatang? Pasikatan ta dagiti tattao di ta. Ipasikat ta ti kadat award mo yung pagadalan niya. Anak ka. Mabitlaay. Ay paigid ko to'y lugar ta. Intaman pasikatan dagiti adda di ta istor. Ay na, saanan tatang? May samatlat award ko? Ay kituray ah. Tinapatag adda award mo. Ala. Umay ka. Tamapanta di ta istor. Darasang manakaw. Kindaday, kunam kanya ka, no adda dumdumngag, why? Di nakawawagan ni titatang. Daday, kunam. Adda kayo magayam dito, istor, nananilya. Wan man remedyo barok. Taag pangin basit. Nagpudot ngamin ije balay. Apay, nagapan yung agam ha. Ije pagadalan to anak ko man, nana. Kalkalpas ti program da. Ahiwang gaya man niya. Bakasyon da manay. Win nana, kit amuyaw. Adda award to anak kaw. Adda ribon na ngayon naspilik itibado na. Ha? Kastaya. Wan nana. Ay na, may sa to anak ko kadagiti kalaingan ije pagadalan da. Imalaan na ngay, no san mutla siya. Anyat award na nga remedyo. Most punctual, nana. Ha? Iso lang ti most punctual kadakwada nga kakaeskwilaan, nana. Aya. Remedyo. Amo mayano anya ti kaya tasawan ti most punctual. Kwa? Ay katuwan na. Most punctual. May sa kadagiti kalaingan. Kasjay. Imamangamin na nasariwawag ti panagpampanuno na. Ha? Sika nga, nana. Adamot award ya po kam. Ay, awan remedyo. Ay, kasanaw kit sobag sama ngamin japon. Bulakbol. Kunjay lama pa nagtaktakaw iti pinya tararamiden na. Ha? Sige. Agawid ka may, taray. Ingkampay agbiro kiti partin may. Tag blow out to anak kaw. Most punctual ko naman. Buyay. Apay, anyagayam ti meaning ti most punctual anak kaw. Gusto mo la jim baka, akalaingan. Saan akalaingan, tatang? Ha? Anya nga ron ngay? Jay ngay awan langan na jay eskwilaan. Jay always present. Anya? Nay, kunak man no, kalaingan. Saan, tatang? Ay, just kay. Sana balay? Ta ignorante mo ila dagiti nang ibagaak. Di da siguro maawatan ti most punctual. Hello lakay, kumusta kay ditan ngay? Kastoy abak ay. Agpartiyak na, ag-blow out ti anak ta. Anya, most punctual lang taward na, ag-blowout ka? Kita niya kumaangay. Di mo lalaangan day ta most punctual ah. Taman mano ti makaaward iti kasta. Ay, Basta ag-blow out ti anak ta. makamu ka. Ayabam tong aro dami na karuba ah. Nagiti lababak na ngam amok ati ayabak. Anya, kadagiti karuba ngay. Sanay, ta nagrarawa da. Amumutin nagiti karuba dito. Basta karni, nagrarawa da. Agawi da pa iti siluping. Nanganda lang arurin, nagtikaw da pa ilang may. Anya, ay na, ayabam lata ida, tapnawan ti may bagbagada. Sanay, basta nagiti lababak na ngam amok ti ayabak. Ta sigurado nga dawi da regalo ti anak ta. Kindagiti nakusim ti imbitarak. Ya kaya ban nagiti naraway. Anya, Sige, ta si kaswag pa'y dagiti agparpartay. Sige, mangan kayo lang, tado tinalutaw. Mabalin nyo pa iti mangyawin no kaya yaw. Sana kami na naimaw. Kaya't ko mga iparaman ti blowout ti anak ko ah. Nooray most punctual lang ti award na. Di oray man best in math. Wino best in science ti award na giti daduma no wan mo pag blowout ah. Useless ada kita award.
Pakakitaan nyo nga itimos pang tulabong katibluwaw na. Dito'y lang balay mitikasta, kakabsat. Isa mga kayo lang, di kayo agbabain. Oo, nayayin. Nagarutihan da. Sakpay. Nay, di kay mo na pandakipangan di ta karo ba? Di mo't nagawis, nana. Ha? Lukas ta, saan lagaya masyakti di na inawais? Amin tayon sa amoy takaruba na, di na inawais. Sa bagay, talaga kasta ti ugali day ta remedyo. Kaya't nalatag palastog, iso akong di awais. Ngam napili mo't lataw awisan na. Win nga roda, nana. Ngam mala, baybayan tayo na, no kasta ti kayat na nga ramiday. Una, kaslawan ka roba na iti kasta nga raramidin na. Nakarumot ti kinapalangguad na. Naimot pa'y Mike. Ala, baybayan tayo na, no kasta ti pagragsakan ng aramiday. Nana. Nana! Apay, sino tururayan yung litawiting siyay? Awan, remedyo. Agin ina na aklaan. Papanamaya? Agawid ako na. Nagkapuwa ki jay ilay. Ay, nagnag kayaw. Nag-tricycle kitay. Ay, narigat na talaga tawan lugan na niya, nana. Ha? Ay, huwag nga raw. Naimbag ka na kayo at dalugan yaw. Kan, dalaing ka pa'y ngagmanihaw. Sigod mga nalayang ang agmaniho, nana. Mala, agandad kay ti pa nagmanihaw. Remedyo, baraw. Agawid akmatan. Papanamaya, ingka makitsinda. Saan, nana? Inaklag halo-halo ijay ili, ah? Tanay, nagdagang. Nay, imbag man. Mapankalag halo-halo ngam nakakutsi ka pa'y. Ay, katuwan na. Tamnod daw sa artikutsi, may. Nya serbi na ngayon, diyak usaray. Awan na. Aglati, ah, nana. Apay, manutaw mong paray. Agkatawunan tamo, sana ya. Ha? Ay, kastaya. Ungayam. Ngam, kitam ka diti lang ata, ano ba? Kita ma? Ha? Kitam. Agkatawunan ta. Ngam, obing ti lang ngam sila. Ha? Kaslay na una ka mo itibain ti atawin ngam siya. Grabe ka mo. Saan mo taparay? Nay, apay di ka mamatay. Kita mo minti lang ata, anay. No kaya mo wag silpi ta. Ta iposta. Ta makita no, niya ibagada na kita agkumay. No sino ti ubing ka na ta? Ha? Ay, kasanaw. Mapariga ta mo ngamin iti trabaho. Imbaglakin ka, paray. Ta saan ka ngagtrabaho? Agur, uray ka la iti kwarta ngay pawpawi di asawam nga da iyabraw. Oho! Talaga kidding ubing tilangak ngam sika, pare! Ha? Ay, wala na, paray. No, isaw. Mapagbidbid do tanda nga rot a single, paray. Ba nagapakaragsa kaklaunay, ah? Ado pala dagiti agkras kanyak, paray. Anya? Sige. Mapana kong tanay. Mainitan dyan yung parking ko alugang ko yung igit ti kalsada. Sige, ditakan, paray. Pangaramatam iti motorsiklo kat adala nga rod kutsita yon. Isungurok ta anak tangag motor. Anya? Ay narimedyo! Nagubing ang pailaan! Do sila tawon na pag motoramon! Kadi mayat. Tapno agbilib dagiti makakita. Anya? Man-manot yung ubing nga makamotor. Iso nga isurok ni Buyay. Ay saan? Diyak agipaw iti tikwarta no motor matlat pangigatangam. Anya? Sige nga raw. Saan ay? Kiskisan ti paramid kong arulan. Ha? Mangipawit kayo ti kwarta. Tagparamid ak iti kiskisan. Tanay, umampay kiskisan dito yung lugar tayo. Sige, kitaam nga rod no niya ti pagsayaatan tayo ta iso ti aramidam. Kitaam ti pangipipan nami ti kwarta tane. Nagrigat tagtrabaho diti abroad. Naimbag nga oras mo, remedyo, barok. Nay, apay nana. Anyat masapol mau. Ay, pasensya ta, di kan pastrakain, tanay. Rumuara nga lain. Ay, wan okay lang. Umayak la kumagkid daw iti pabor. Umayak kumaumutang iti kwartam. Ay, awan na! Awan may pautang ka nana. Nga uray 2,000 Awan nga raw. Awan kwarta. Ah, Awan may pautang ka. Taigatan ko iti motorsiklo ti anak ko din pawit ni bakakaw. Kun gumatang pa iti van. Tanay bagla pagluganan minumay dagiti kakabagyan may.
Ha? Talaga saan na malapdan ti panagbak ng minana. Umas asinso na talaga ti biyagmay. Baknang kami nana. Naginawa talaga ti panagbiagmay. Ay, na yan. Ay. Ha? Sige nana, tarumara ka. Pasensya ka na talaga. Awan ti may pautang ka, tao sa ti kwarta. Ay, kunak nuada. Sige nga raw, agyaman na, baraw. Ay na, apeng agyaman ka ka, umitig ka. Une, sige, tayo sira kong ti balay may nana. Magustuhan mo ilang ta motor aginatang ka, wanak ka. Wow! Nagpintasan nga'y tatang? Daddy ko na mala, umay ka tayo suro kang agmotor. Nalakala masuro na itaw, automatic. Wan tatang! Daddy ko na buwit. Uni mo na. Ay, daddy gayam. Mala, agsuro ka na yung magway. Tapno agbilib na kiti makakita king ka. Awang pailat ubing nga muna tag motor nitaw. Si kapailat ikaw unaan no kasanaw. Ngamnay, di mo ibagbaga kininanang mo aging mata nga iti motor Di na mo aging mata nga. Nalaing magayam nga agmotor jay anak yaw, remedyaw. Ay kawan na nana. Na minsan lang ngayon, suro ngamnay. Nakasuro adagaws. Wala ngam nagubingan mo't launay, barok. Ang mga numadisgrasya nga'y. Madisgrasya nga. Nalaing day jay. Kung ang ngarong nga i-contest ko iti motor race. Motor racing. Anya? Mintun taw. Diyak pa'y masango ita. Ay wain. Umay kayon to man iti balay. Isa ako yung nagitay san. May amaus o sarabad ba dumay. Nana. Ha? Di kay madanagan tangdanan kayaw. Apay, ibal lang yawn. Saan Apay kay bul. Unay ko. Itulong ko kadagitag kasapulan. Aya, ang sige nga raw, umayak daw. Barang ikanak mo tanay. Awang pa'y may gatang iti barwa doon. Anya? Sige. Picture to pa'y typos ko iti pisbaw. Tapno makita mo dagiti tattawa nga aglaplapusanang kamay. Ha? Ngam di kanto man makaununan ang agisopsopot iti yawid mo ba daw, nana? Uraya, masakto mang tayd, Nawatam. Ha? Sige, remedyaw, baraw. Nasaya tadakan buyay. Apay naggapam. Naggapam ko na. Inal daw lakas takan. Bulakbul ka mo itay. Sapay no kasarita ka, di ka sumumbat. Naggapam. Kun nagturo kami dirabi ay. Iyag mo tatulbog ti motorsiklaw tay duling kaw. Diyak ipaigam day taking ka. Apay pinagandar mo man ta motorin ngay. Jaketi mangtam! Iswa pumanawak mo na. Ito, hoy! Bumaba ka dito! Kamatandak, ano makamatandak? Woy, kamatan ka? Apay ti ko nam, di ka makamatan! Sagana ka nung makamatan ka! Ay na, nagpaspas mo na nagpataray dyan na pari remedyo. Huwag nga raw, ay nakakabutbutang. Kasla makilinlin nung bangag man maneho iti motor. Niki de remedyo mo baybayan na dyan, nangagmot motor. Kit manulat tawin na. Ay, huwag nga raw makapada nagpekide. Ay na! Ay sos, Dayjay mo ni remedyaw. Nagparta ka na nagpataray. nay, apay dagi dyan nga agaman. Agkingkinamad dan samutin na na. Huwag nga raw, ay na, nagpaspas ti pa nagpataray da. Ay sos, agkarkarira dan samutin nga agama, nana. Ay na, agyaman na kiti dayta nga imbagayo, nana. Ay, pasensyakan. Kunak no amom nga agmot motor dyanak yaw. Saan, nana? Inlimad gayam ti asawak ti gimatang iti motor. Ay na, makapadanag ngamin. Dainal daw nga agmotor dyanak yaw, kat nagpaspaspay. Isuda nga agama, kaskasiro da nga agpadpada. Sige man nga ruta kasaritak ti asawak, nana. O sige, agyaman akmanan. Bye! Hello, Remedyo. Ayan mo? Kamkamata nga ron tiyanak ta. Diyak nakamata na yun. Insardang kong tilugan. Unay mo tintikas ta nga ramid mo. Di mo timbaga ka di may gatkatangan iti motor tanak ta. Ay, agbabawi ang araw. Tanong tak, itarayan na. Kitang motor a pumanaw. Iso ajak makamata na yun. Unay ka mga minan. Di ka lagpampanunot.
Nagkulang amin nga igatang nga may timotor. Unay ka magtay. Ako nga't kapailangan mag. Kadalang aruditan. Anya mabalinday. Nalpasan. Nito, si kapay tadaganas na ngagungat. Apurido ang anayin. Tanay, intarayan na kung tiyanak na. Diyak amon ti pang sapulak king kuana. Umanuwag ka pala. Unay. Sinalbag ka kede. Sa pulam ni Buyet. Darasam! Bye! Paray, naimbag ta nakita ka. Diyan anak mo, nakita ka diyan tersina ijay daya. Nabartag paray. Anya? Ay nagloko diyan nga ubingay. Kadwa na dagiti pada ng agmot motor. Iso ti ka ubingan nga gininom ijay paray. Anya? Ay naglokaw. Ay na paray, di mo baybayan diyan anak mo. Taubing pay dayay. Ay, sa pay nung tak, itarayan na. Yung kasukunan ng paray, yawid mo. Lisa ba kay? Nag-aawid ka maghayamay. Apaya di mo yung bagbagangay, ta sinabat ka kuma. Ay na, kailiw kang bakay. Arakupang ka man. Ha? Nay, apay nga inwadag mo timak. Ayan ni Buyet. Diyakan mo tinal daw mo arumor. Wanteng katangam nga miniti motor na. Isa nagbali na bulakbol kan mamartak. Ha? Among ngagbarbarta ni Buyay? Kawan na, tadagi dandanon kanya kiti mapaspasamak ditoy. Anya? Awan pa'y serbim nga ama. Imbis sa bantayam dyan nakta, saan tabay bayam mo? Itarayan na mga min. Nagkunang amin nga igatangam iti motor na. Lisa ba kay? Ala, ingkasapulan dyan nakta. Katinton bigat, asikaswo mo ti papeles mo, tas sikamot ti umadayo. Ha? O madayaw? Papadangay? Sikamot taga-broad. Tapadasam mo ti rigat ti trabaho ija broad. Anya? Ay, saan ba kay? Di nakpagabroden na. Diyak kayat ijay. Diyak kayat ti maya dayo iti anak ta. Basta ka-broad ka. Sika nagtrabaho ta siyak ti mangbanda iti anak ta. Anya? Saan ko hayang tagtrabaho niya? Abroad ba kay? Sige, no di mo kayat, saan lang? Ngam pumanaw ka nga rudan. Aga-broad ka na iti balay dananang kantatang mo. Tanauma ako namang bibiyag kan ka. Ha? Sadot ka lang aron nga trabahon, baybay ampay ta anak ta. Ay, di nakadipapanawon na. Sumapulaklangan iti trabaho nito. Basta di nakpagabrodahin. Pangasim ko ma. Manang Biyana! Anya kano ti kuwenta dito arubayan ay email daw. Basta agtakder ta kano ditaw. Taurayan ta ti regalo dagiti anak ta kadata. Nanta kasaok mamuta anak ta dita cellphone. At to'y ti cellphone. Hello anak kaw. Hello nanang. Happy anniversary manan kada kayo ni tatang. Urayan nyo ti regalo mi kada kayo ha. Asidag ka nun. Anya regalo day taya. Basta urayan nyo. Surprise nga rod. Anya. Ha? Bakit? Ada sumungad alugan. Ha? Ay, nagpintasan alugan. Kan ada pa ribon na iti sangwanan. Hello nanang. Nukasta. Adan? Ada simungad alugan, anak kaw. Wen nanang. Lugan nyo kan ni tatang dayta. Anya? Ay nalakay, lugan ta kano dayta. Anya? Nagtitinulungan mi nga kakabsa. Tinggatang mi ti dayta alugan nanang. Sagot mi kada kayo kan ni tatang. Ay nagyamang kami, anak kaw. Ay na, anak ko. Hagyaman kami. Ay na. Huston Itay ka pa nga agsangsangay ta mga aprositilugan ta bakay. Ay na, aging ka nga minita kasladak pa'y lapat yun nga danlogan talakay. Anadan ta na ito'y alugan. Tanagbanugan dagiti talo nga anak ta da ito'y. Wana, nagtitinulungan da ka no ginatang para kadata. Ay na, naibaglangan tadanak teja brodan niya. Ay na, adolakit diti umapal ka na tatanlogan talakay. Ay na, lugan mi ay. Nay, kit di ka unay
Kababaeng, ang mga nuad na makakitakin ka. Kasta una panangarakot mo itilugan. Jak nga ron ba iladawang matikinaragsak ko mo, Timildo? Ay, nadanlogan ta! Ay na! Nagmayatan taglogan. Ay, itala ang mapadasak na dalogan na. Naglamuyot titaray na. Ay, agbusina ka mamulakay. Ha? Hanya ko matibusin na ngay, bakay. Basta agbusina ka. Ay, ayan na, ayan tayo busina na dito. Itatalmagak man. Dahito'y man, Sige, tatalmagak. Ay na, apay ngay businam ngay. Katawa mo't mabusinaan. Kagbusina ta, tapno makita dagiti malabasan tatilogan ta. Anya? Ay, di ka man nagpalpalasto, bakit? Tamaday di kasta. Kasano nga ron ang mapansin da nga danlogan ta nga no di kagbusina. Ay na, datati kaunahan nga dalogan na diti lugar tayo. Ay, isardeng mo man, isardeng mo. Apay ngay sardeng ka. Basta isardeng mo, preno. Aday ta. Marigarda! Lumabas kami, pay! Ilabas mi man tiloga, may! Ay, dayjay, nakita natan. Payapayak. Ay na, napamulagat tiluka. Mapantan lakay. Ay, nagalas ketikas na nga aramid mo. Kunaklanuan niya't ibagam. Pasikatam lagayam di kumarem. Ay, kababain ka, bakit? Pasikat kalaunay. Nay, ni manang simang ti malapsan ta. Ilugan ta. Ay, saan? Padasam nga ilogan, tagapata. Tapay, Mike. Nagdagsan ti sinusuon na pinalingkina. Nay, kita ma. Basta labsamaon. Dagitakot ti iloglogan maun. Kano inapanak ididay ta si Mang? Kat nagkapya kay samit tan. Kampay idila ang akapya day jay. Ang gumay gayab-gabay lang tigurak itiday ta babae. Iso adi mon iluglugan. Ang damat gayam lugan nyo, Nana Leti. Awan katas ng abroad day ta alogan may. Ginatang day ta anak may iska. Ay na, nakapapal kayo umat, Nana Leti. Ay kat kasta talaga. Gagangay na ata dolyar ka nga ron ti kwarta na giti anak may. Kat, naimbag man tamo gayam ni Tata Imeldo tagmaneho, Nana. Kat, sigod mo ta family driver ti trabaho na iday. Ay, kasta yan, Nana. Wine, ijay sa baling amin ang lugar tinakay distinwan na idi ka. Isuma lagayam Mayat nga ron at adan lugan nyo, Nana Leti. Adan to pakilugluganan. Ay. Para kada kami lang day talugan, balasang kaw. Private day talugan. Sana pang public. Ha? Kano nga adamang arkilano, kaya't ming arkilaan. Kasjay? Depende No kaya yu ti presyo. Nagapamanan ayamo ti Mildo. Ruar kalarwar. Napan ko impagasolina to'y lugan. Impa full tank count. Sa di naking kuyog. Nakaturog ka mga rod itay. Kitrining na kumaa. Ay na, saanin. Nabitak laang may. Nay. Apay ngay. Kapit-pitak mo to'y pagsagpatan ti luganan. Ha? Ay, wine. Ay, ni Parisauro siguraw. Ta nakabutas ngamin itay. Kat dinagas ko iti dalan. Na! Inlogan mau! Katwan takaasim mo ta magmag na iti adayaw. Ay unay kamatin! Inlogan mo nakabutas! Ha? Nan, kita akman iti unag! Ay na! Anya kamatin! Kapit-pita ka niti unag! Anya matikas tuyan! Di mo lapilpil yan matiluglogan mo!
Ay na, dalusakto Saan man nga minatila iluglugan mo, Emil daw? Patinto makapitpita ka tattao iluglugan mo. Pilya mo na kita disentya tattao Ha? Espesyal tulugan ta, sana pasagad. Ay, agtal na ka man. Di ka kadi agim-imaw, tamaditikas ta. Kagpay sumay, ignorante dagita tattao. Ay, dagita ang agluglugan, ignorante. Numangilugang ka, ibagam, taig katanda tay butas da sa dagpigad nga umunag, tanay, marugit ang tikutsita. Ha? Mala, yung kay Jayain, tadalo sa akong tuylugan. Di kan sumanao dita. Marilitay, pangaasi man. Arkilain mi man tilugan yaw. Taitulod tayo ti anak ko, iya ospital. Ay, Nay, apay, nagkunaya nga ipaarkila mi tilugan kat saan mi mat nga ipapaarkila na itaparay. uray italang maray. Aganak nga min di anak ko. Apay, ayan dya asawa ta anak mo aya. Awan asawa na maray. Intarayan da nga raw. Dahita nga min ti maalat ti ampang. Adan sa ngamin na mampang dya anak mo kat. Timon sa ngamin pinadakala na sayaat. Kitaan na kami man, napintasan ti biyag dagiti anak may dya around. Ta siyempre nanakam da. Pinanunot da, ti masakbayan da. Katita, may ramraman kami mata na naganak da. Alan amaray. Agbayad ak uray manaw. Ay, awan ni Emil daw. Awan nag-drive. Napananaya maray. Diya ka mo Apay, paray. Ay na parimil daw. Di anak ko. Aga na kain. Kat awan mo't amok pangiluganan kinukuan Anya. Ay, sos. Sige, hintayon, paray. Mabitla ang tagsukatak. Kagap-gapok nga may ni Jay Talon. Hello, Nanang. Kumusta tilugan niyo? Ay na, diya amayaw. Tilay luglogan na. Ha? Tila iluglugan nga? Basta da malabasan na iti kalsada, ilugan na. Nga uray nakapitpitak da. Ay, kat, baybayan nyo lakad ay, Nanang. Mayat kit di ta makatulong kayo pa ay. Ay, agruam mo dagita na makiluglugan. Nasingpang nga minuna diya amayaw. No da mga arkila, wun na dagos. Baybayan nyo, Nanang. Tay supay mo ti, bayad da iterkila. Mayat kit di At least, kumit kita talugan nyo. Nga oray kaskasanaw. Wana, nga magruam mo dagita karuba. Imasan dapat ng taglugan-lugan ni tikutsimay. Masurunak. Sapay nagaang duda. No patinto man nagaanglit kay luglugan di amayaw. Anya? Feeling na kalugan dan. Masurunak. Hindi masan da tagluglugan. Baybayan nyo, Nanang. Di bagbagat ikasta kadakwada. Tamangan numabainan da. Ay! Ibaga ka! No jak malapdan tiriknak! Prangka kita amin Anya? Tay listaam ngay. Baka nalipatam, bakay. Saan? Anda dito'y bulsak. Inlistam mo't laamay, nagitigatangan ta ije palingkay. Wen! Ay na. Nagmayata talagang tibiyagtaan niya lakay. Agasam day ta. Magmagnatala mapan makitsinda idi. Ang amita, di kutsitan. Nanalitay! Tatay Mil daw! Ang paili kayaw! Wan, ninyaw. Ay, eksakto nga raw! Makilugan akman! Tayo nakagpa-check up! Ha? Mala, lumugan ka ninyaw. Pagtugawa ngay tata! Dito'y sangaw, no dito'y likaw! Kadita likod Siyak lang tagtugtugaw dita sangaw. Sige nga raw! Dito'y alikaw, nana! Dita kumapay ki di compartment ati pagluganam. Mala ninyaw, lumugan kan, tamapantayaw. Masapa ta maturaw, litay. Tamasapa ngagbiyahe intun bigat. Nay, papanamanan. At na mga arkila kanyak, isupay ta arkilana. Papanan nyo manan aya. Kanasinaw ti mga arkilakan ka. Ni Roday di tadaya. Sukunin mi kano ti katugangan na iya lugar da. Kunak mo't napilyam ti iluglugam mau. Naijay mga agmamama. Intun tinupraan na itinalabas itilugan ta. Ay na, damot panunot jay tao Apay basta agtupralatan aya.
Kat adamot nakakwinta sa plastic bottle iti tenged na pagtuptuprahan na. Ay, makapasuron ti kastoy. No arkilaan da kawan ko ng mga minatagos. Ay, maparigat ang tilugan. Mapudpud ti pilid nan. Di ka kitagyaman ta kumitkita lat tatilugan ta. Isupay apakitsinda ta. Maudin day tang arkilama. Diyak kaya ta sa balit ti agluglogan ni tilugan ta. Sapay nagtitirad mat ti uba da. Marunot ti kutsun ti tugaw. Apay aya akas ta ka bakit? Kasla di ka kasapulan iti tulong iti pada mataaw. Tumulong ta ah. Takasanaw no datantumot kasapulan iti tulaw. Dadagita anak tamang tulong ka data. Saan ta kasapulan ti tulong dagita tattao? Nabakbak ng tamit lang aamang ngam dagita. Isungawan to ti may tulong da ka data. Bakit? Nay, Marilitay, apay nga muli ka dita bubugyaw. Daldalusak to'y bubong may ta. Adu tinagango a bulong dito yan. Ayan ni pare Mildo aya, Maray. Ha? Inarkilada manan ah. Nagitagrarama na makiluglogan. Ay na, kabot-botang ter aramidang Maray. Nagngato nita. Agpatulong ka nga mina. Adumat ti maayaban na babaros nitaw. Ay na, jakla pagan ano ti tulong ti sabali a tao kanya. Kabalak nga ramidan da ito, nga oray awan mang tulong kanya. Sapay sinsinan mo't nga agdan ta nakapatakder nita. Sana bali at nalaga anak mo. Nenenenay, agarbisan Maray. Bumaba ka nitan. Ay sos, agtudaw. Bumaba ka Maray. Ay just kay, agtutubang agpaisaw. Wan, bumaba akaw. Tain nakmutay. Tawan payong kaw. Nay, ipigsanan. Ha? Ay, natinag kamutan Maray. Ay na, ay tulong kakaruwa. Tulong! Anay ko, jak may karaw ti mahaka. Anay. Ala! Natukol sa amot ng tihima ni Nana Leti, tata! Ay, wine. Ay, sos. Sa bali mo't titinurong ta imamaw. Nagpalikod mo tayo. Antipatong ko. Tisigat ko nagsakit. Ay, naimbag ata sana na ito pataulo yun. Kasanon nga tata. Kasano nga may taray tayo di ospital ni Nana Leti. Awang mo tayo lugan da. Mabit lang, ta inakalain ta inwang kan pasagad ka. Kan mangala kayo umutay ni tikaputay, wano payaw, ta payungan yaw ni litay. Uwan tata. Ipasagad tayaw nga ipanidya ilay. Tanay, delikada o tikasasanan. Kahit, kumusta kan? Ay, nasakit ti Mak. Ti patong ko. Amin na pa sa ti bagbagik. Gagangay na ah. Tanatin nagkakit nga raod. Natukol ti imam. Ngam nasimintaw. Ikagdanag. Agimbag kamutlaan. Bakit? Di kagsangit. Agimbag kamutlaan kunakmay. Malagip ko lang amin tinaramid na giti karo batalakay. Pinagtutulungan dakpiman nga intaray diti ospital. Ay, wan nga raw. Dakkel ti utang taan na imbag anakem kadakwada. Impamuspusan da piman ti amen. Tapno maitaray da ka diti ospital. Impasagad da kagayam nga inyag ditaw. Wan nga rod, mababainak pa'y kit din. Kunak no saan ko akasapulan ti tulong da, ngam nagbidutak. Ay, kamangkit di sukunan ida, ilogan mo ida iti kutsita, nakayat ko ida makasarita lakay. Ha? Alan, ilogan mo ida, oray subli-subliam ida. Sukunam dagiti ng tulong kanyak. Takayat ko tagyaman kan agkid daw iti pamakawan kadakwada.
Kan ikam to iday ti pagmeriendada. Intun makarawar kan dito ospital. Tayo to balaya, hindi papananda. Ay, sige nga, Rod. Agpartitan to iti baboy. Tapakanan tadag iti kakarubat lakay. Manang Biyana! Papananyaw, nanang. Ingka magmulay ti prutas si Jay Uma. Umay kaya to yung. Ah? Wen ko ba ang... anay ko. Ay, nasakit mo tuulok, nanang. Nanay, apay manay. Ay, anay, simuro nga ron ti migraine ko. Ay, nagsakit tuulok, anay. Anya, agtumar kay ti agas, no di mo kabalan ti sakit na. Sanay. Ay, narigat ti tumar iti agas. Ay, iturog ko lang daw ya. May kataon. Nay katala, yinanam nga rod, anak ko. Anyat masida, nanang. Jay nabati a dinangdang iti aldaw, Dinengdeng manain. Makauma. Ay, aguruod ti tiyan ka ngagsiday tinatnatan. Akit, mangluto kay ti si dama. Adama maluto di tarep, tuyong. Ay, da kayon ate, mangluto nanang. Anay, nasakit tulog. Ay, simro ti migraine ko. Iso nga, agidaak. Tanasakit tulog. Nala, ilutuan ka nga ro di ti si dam, anak ko. Anya day talutluto ay Marta, bakit? Kalkalpas tala na nga, naglutluto ka balay. Nagpaluto ni tuyong, ta nasakit ti ulo na. Sana makaluto iti sidaan na. Di namot kaya ti dinangdanga sidaan. Patpatsya mo day ta tuyong. Artistan na kala day ta. Ulawon na kalay. Siguro nasakit na day ta migraine, lakay. Wala, takasta ka na yaon ti pagpampambar na. Bastag pambar, migraine, ahoo! Amom nga rod, no, agpampambar, wano saan. Ay na, Marta, pampanuy-nuyam ti kinasadot ti anak mo, iti kastangar aramidem. Di ka baybayan di ta, tayo so tagluto iti sidal na. Ubing aya, tamasapol pa'y langay lutlutwam. Nasakit nga rod mat ti ulo na. Amok tirik na tinasakit ti ulo na. Tadamot migraine ko, lakay. Anya? Ay na, nagbunga mo't gaya man dagitay mulam asaba, bakay. Natangkanan dapayain. Wan tebag tuno may alawas tay nakilakoy jay ili. Wan may mayat mo't la ijay ihilay apaglakwam, tanangin niya ti paggatang da. Tano ditoy, baratan da ka Wan nga rod Adapay nga mintay dua apo na patangkanag. Tapno agigidan damay na ako. Nay, papanam tuyong. Nakatip ka matitibunang. Inakman ijay uma, nanang. Nay, itamang pa akong di mapangkay jay uma. Wen man, tapno mawat-wat mo't ti bagay. Tapno agling utak. Ay kawan tapno maksayan day ta lukmag mo. Nay, naglukmag kan. Takasanaw, day talamat maturog tararamidam dito'y balay. Nasakit mo't nga rod ti ulok, nanang. Turog mo't lang amin ti agas ti migraine kaw. Ha? Sige, tanay. Aldaway, napudutan ijay uma. Arman lakay, awampay mo't anak ta. Awan pa'y mo't nga rod, napanan na aya. Napanijay uma. Mapan ka nagpalingot kunana mo ti dagsapa. Nay, itaman pa'y akong di umaday jay nga anak ta. Kaya't nakanong arod dagpalingot. Ngum di pa'y mo lang nagawid. Malumun, katagsapa pa'y idinapan. Nay, amang ano naturog ijayan. Anya? Kastanga-tangag paysaw. Kahit, anya pa'y ngay, amumot aturog jay alak mo. Inturog na siguron ijay poon ti sabsaba. Nanang! Nay, anday ta magaya man. Apay, nagbayag ka na napan ijay uma. Tuyong.
Nanganam nga ideal daw. Inkay kat iluto da ito yan. Aw. Nay, Anyatin sangput mao tuyong. May 1 kilo abangaws. Kan may 1 kilong asukar. At dapay kape kan gatas kita. Isimpayon da kita, nanang. Ay, maturog ka. Nasakit man ng tulok. nangalaan na nga tangay iti kwarta na nga inggatang nakadagita lakay. Jak ammo Ngam. Itaman pa ya kung tigatang iti masida day ta atuyaw. Anyat naknakan na nga ta. Ay na, adda siguro mo na diskitaran na kwarta. Ala, talutwak ti insang put na abangos. Arman, lakay. Awam mo't dagitay bunga ti sabaki jay uma. Nagtabamat aminan. Wen tatineba amin ni tuyong. Sana napanila ko kini Maila akaruba. Aniya, apay ngaya tinabana. Ay na, kasla di mo am mo di anak mo. Kas jay mat ti paglayngan na. No agmula, sadot. Ngam no aglako iti bunga ti maimula, alistaw. Damagam kini tuyong ti bayad di inlako na asaba. Apay adamagan niyaw. No ayan tinaglakwak iti saba. Kat naigatang mat iti masida. Inggatang kon iti masapsapon iti kusina di naglakwak. Dayjay lang. May 1 kilo nga asukar, kape, kan gatas di ginatang mau, kan may 1 kilo labangaws. Kahit manumot la ti bayad jay sa bangay. Nanginan ti magatang ita. Iso ado yun sa pulan ti daddo maabayad ti saba. Impalingkik nga ruden, nanang. Aniya! Nakitak man ang di anak mo iti balay ti kumpari na. Makipuspos taman iyayan. Anya! Ay, ijay palutan nga ron tinapanan di bayad ti saba, ngayon lako na. Kay, anya pa'y ngay. Huwan Ay, unay matanday di atuyong. Kagurgurak ti kasjay nga style na. Awan lang arod kukuin nandito balay. Mapan pala magisugal. Ay, masuro na ka talaga. Ay, mga sawa ko mga minan, bareng gumagatan. Mga sawa nga. Kaasin tulaeng ti asawaan na. Tamatay ito iti konsumisyon. Gapo iti kinasadot ta nagta. No di nantupay mapaganti mismo abagina. Mga alapay la iti sa balay. Apakanan na. Nalumot na gitay bunga ti pinyata lakay. Wen, bakit? Burasek tao. Ta inaktoy lagaw. Nangina ti pinya ita. Nagdadakkel nga rod. Nang puro sakit ti maysa. Nagsamit si ka. Kahit ayan ti pinya nga inukisam. Ramanagman. Ay kwa. Ay, awanan Inibos ni tuyong. Anya, inibos na hamin? Huwag nga rod. Mabainak mo tamang ibaga nga ibatsan na ka. Tabak ka masair man tirik nanan. Nagdakkel apin niya, inibos na? Nalabay bay amon. Inak tumanon mang puros itinaloom. Lakay. Ne, adumat gayam ti mo lang mga pinya tuyong. Wana, nalawa nga menti minulaak ijay uma. Ay, nalawa nga rod te dagayo. Ano kasta? Wana, di uray umaak amin a bantay ijay barangay may. Awan problema, tadagami mag. Ay, asin diro kamat garod, tuyong. Medyaw. Nan, bayadam ki din tinla ko kapin niya, tagawid akaw. Gumata ka kiti na mas asidaan may. Ay, sige, mabit lang nga rod, talak amin nga boyad Japan yam. Ay, nagimasento'y sa bauti karnip baka. Nangalaan ba kahit? Ginatang mau? Ginatang ni tuyong. Pinalingki na. Ang dapay ginatang na nga asukar, asin kan mantika. Nay, nangalaan namanin iting gatang na ngay. Diyak mo diyak mo't dinamagan. Agdardaras mo nga minarimwar. Kasla adda samsambutan na.
Tama pa anak man ni Jay Uma. Bakit? Nay, lepas sampay ti mga na. Ay, ituloy ko to numadamdama. At damapan ko kita ay takila at anak nervyosa. Anya? Nagloko day jayan at tuyong. Ay, kunak tupay kahit. Husto tinagparik na kanyak. Ay, isulaki day tinang poros kadagitipin niya dito'y uma. Ilako naman ay. Ay na. Day takit ti kagurgura kiti day diyang anak may. Nagsadot niya agmula. Ngamno ag poros ken aglakaw, alis taw. Ay, soron kaon. Ay, na di kay kat agyaman ta pinuros kon nga inlakaw. Kat no ado tinadadaal ta at atakyan ti utot. Ay, agtalaka. Awan pa'y oray may isa ang nginit-ngit ti utot. Tawan pa'y mapmapan ng utot ijay. Adda nga raw, nakita, innamda, inabog ko pa'y. Kay, ayan tinaglakwam itipin niya, tuyong. Kat impalingkik mo ito na, may 1 kilo a karnet baka, asukar, asin, kan mantika. Anya pa'y lat sa pulin nyo ngay. Manumad lating gatang mo itiday tangay. Nagadaw di pinuros mo apin niya, nagdadakil pa'y. Impalingkik nga ro din. Unay kayo batain. La, iyag mo ko na! Nita, apay abugkawan dangay. Saan nagaputa anak dak akit, bugbugkawan dak natan. Ha? Di kay katagyaman, ta nagpalingkiak. Kan baka pa'y di ginatang kaw. Nangina ti karnet baka itan. Kan binarat da pa'y di pinya. Anya? Ala, baybay amon dyan anak ta. Di mon pilitin namang tititibayad tipin niya. Ta sigurado nga agunget man nanday jay. Sapay naguyong no makaunget. Ay, awan pa'y serbe ti ado amula. No sabali mo ti agaw awat iti kwarta. Lakay. Sapay nakaturturay. Kasla iso ti nagmula iti kas di adjar na. Ay, idarom kung saan. Ipabarangay kaw di anak ta. Anya, ay isaanan. Kababain. Day takot agamaditan nga agbinbin na ranggay. Kababain lakay. Kay, maan ano kuma? Barang agbuteng kan agbain kadata anaganlak na. Saan nga rodan? Day tangamen ti madigan kakat, Marta. Panuynoyam ti madi nga arami jalak ta. Iso akas jay. Ay na, sana kasta. Diyak lang amin kayat nga agapa kayo. Awan respeto na kanatadadakil na. Isakit mo pa lang. Bastos nga anak. Sadot nga agmula. Ngam no agpuros kay naglakaw, alistaw. Naglaingan niya'y. Sanod damag tinaglakwan na. Isupay ta dagaanas na niya agungungit. Sungkaw. Papananyaw, nanang. Inak man nagmulay ti Pichay. Umay ka tuyong. Ay na. Ay. Kaya't ko kumabot to umay tumulong ijay umaa. Ay na. Kanayon ba't asumro ti migraine ka? Ay, nasakit ti ulok, nanang. Manan, kanayon lakang agsakit ta ulo mo nakong. O nga raw, nanang. Anay ko, anay ko, nagsakit. Sapa ito'y mordong ti ulok, tinasakit. Anay, nasakit no masakit, nanay. Anya, mordong ti ulom ngay. Dayto'y man na Dayto'y, mordong to'y ulok. To'y, tuktok ka ho. Ay katagtumar ka ngamin Saan? Turog lang ti agas dayto'y nanang. Sige, mapan kayo. Tapno di kayo kat mataktak. Aduan niyaw ti mulayaw nanang. Tapno adun to ti maabay. Wana, nangruna ka ni. Mangrugi man ti pa nagtutudon. Mayatag mula-mula no kastoy matutudo ti panawan. Mala, mapan kayo nga rodan nanang. Nayunan niyaw ti mulayo Saan laapit siya ti taduma? Wana, adwa bukal to imulak. Barang agbyagda amin Wen, agbyagda. Basta sibugan niyaw akanayawn. Ken abunwan niyaw. Tapno daras da dumakag.
Danda ni maapitan dagi jay imula kapit jay. Wen, bagay, kat sigurada o asabalin tuman ti mga apitain. Di anak mo manan ti mangilako kadagijay. Uray ang pinustata. Ay kuwan awam mo't dakas na. Basta mangibingay iti paglakwan nantaw. Mangibingay nga. Mapanamit la isugsugal ti mapaglakwan na. Saan to siguro unta imbagak mga dyan na tagsugal. Ay man keday, ta tulungan nag-amapan agdalo si Jay Oma. Ibagam ta sumarulo kanyak. Naruutan na dagi Jay Mula. Anay ikaw. Anay. Nasakit man din ti ulok. Narang. Di pala ibabao. Pangasiyaw. Ay sos, Anay. saan samot to nasinsinan na sakit ti ulo dayta? Grabing samot to dayta sakit ti ulom. Gagangay ti migraine nanang. Ay, agimbag mo't lang. Apaman na maiturog ko. Anay. Wala ang kanayon mo't nakong. Makapadanag ka mo't. Saan? Agimbagak mo't lang na maiturog ko da ito, nanang. Hala, mapan kayo latan ni Joma. Ay, maturog ka man kiday. Manong, no kayat mo nga adapitam, agmula ka mo't. Pagrigrikatan dananang kantatang dagiti ilaklakom. Isudat agrigrikat ngam si kamatag namnam ay. Apay, nagpulong dagan ka? Itad kumat kadakwada ti paglaklakwa ka. Anya pelat sa pulong daya. Basta maditeraramidam manong. Tidakas na, isugal mo ti paglakwam. Nasayataya mo ti kasta. Bakit kan lakayan dagiti dadakkeltang ang pagkonkonsumisyon ng paylaida? Ay, saan ka man nakaslakalaingan niyag sasao, Elsa? Saan aga po ta maestra ka, kat kunamlan asino ka namang sirsir mong kanyak? Pumanaw ka? Nawan na sayati, bagam? Marta, masadota ko niyag mula. Sa balin tumulat ni Mayran Ranaud. Iso abay, bay amon dagita. Agad, anyat ka ng tayo ngay no di kagmula. Basta man gakaon. Naupay akaon. Anya, Isardeng mo matain tagmulmula. Agbambanog ka lang. Kasla imulmula iti pagsugal di anak mo. agad, anyat ka ng ta ngayon. Tulungan na ta di maestra nga anak ta. Imbagag kinkwana ti maipapaniter aramidin ti kamsat na. Kat nakunana at tulungan na ta. Anya, Kita mano pangalaan ni Tuyong iti ilako na. Napanan ni Tuyong bakit? diya ka mo Damalay tayo dito'y. Saan ang makain na daygay? Tawan apitin na amula. Awan mailako na. Ha? Anya day jay? Kasla dagtitin nagiti paraangan lakay. Uwan nga raw. Anya daygay? Nyugmay. Asino ti imuli itinyog ngay? Ni Tuyong may. Di yung pakibiyangan da kita binuras ko niyaw. Ilagop da kita. Burasag amin da kita. Ay na anak ka! Bumaba ka dita! Nagnataw! Abangan numatnag ka! Matinag nga. Expert nga umula ito yung anak niyaw. No kaya tiyo akit, ag-exhibition akpay ni daw. Ahap. Ay na! Ay na! Tuyong! Ay! Natinagyanak ta! Ay na! Ay, sus! Ay, darasang bakit? Tulungan ta talaga!